Gana bang nahibaw kang hapit na kamamatay, o niya ang imo pag yung gituuhan nga maoy mo tabang nimo isalikway pagyud ka, unsa may imong bation? Ha? Okay ra? Makaingon kay may pagkaroon na lang ko mamatay. Muna si Job, gibati ni Job kay sulod sa usa ka adlaw nakuan gyud, hurot gyud kamatay ang iyang mga anak, iyang mga tao, nawa ang iyang kahayupan, ug ang katapusan na lang gyud niyang stronghold mao ang iyang asawa niya, kay gibutangan man sa siyawa og nuka gikan sa iyang nga rigis iyang tiil nga dili maayo, hastang iyang asawa din ang magpatupad niya higda. Kamo mga asawa, inyong banab daghan kay nuka gikas nga rib daghan kay nana, magpatupad pa mo na mga buangon sa demo. Mao to gipapahawa si Job sa iyang asawa gikas ilang balay, dito na lang siya gawa sa ilang balay, kay sa una manggong panahon kanang sakit sa tao ba i-equate na nila sa sala. So ang iyang asawa nagduda nga si Job gisilutas Ginoo, kay nganong naaman siya atong dako kayong kadaot siyang kinabuhi, labi na gitong iyang nuka nga di maayo. So partigyong grabiha mo nang nakaingon si Job sa atong unang pagbasa, nganong gipakatao pa man ko, may pagnamatay na lang ko dito tiyan sa akong inahan. Gitunglo niya ang adlaw nga siya gipakatao. Adlaw ra basadero sa akong manghod si Mio, kailangan mong Mio no katong diri. Oy, happy birthday diha. Yang man akong tawagan na sa tiguang naman na siya, 59 naman sa nas Mio, gasunod ra mi ana. Yang akong tawag, birthday ro niya. Mo nang kinini ang nagtunglo si kuano usahay makaingon biyata ana nganong natao pa man ko, katubitang pag elementary nako bugo man ko kayo ato, sige ko kasiro niya pay latos ni mama nga mag-average og kaduhas usa ka adlaw, naagi panahong nakaingon ko nganong natao pa man ko ana bitaw ko sa una, makabahay ta ba? Pero ang solusyon day ana mao ang pamaagi nga gipuy-an ni Saint Therese of the Child Jesus, and practically gipuy-an pod ni sa tanang mga santos, pero gi-highlight gid ni Saint Therese, usa siya sa naka-highlight kayo ani kana bitang makontinto ta nga makabuhat og maayong butang bisan unsa kagamay. Kana bang di ta magmahay basta makabuhat pa lang ta og maayong butang. Ana, gilinga imong tupad ing na daghan pa kag mabuhat, na daghan pa. Ang nakaapan manggod nato magsigit tag pangandoy sa dagkong butang, katubang dagko kayo ba naatay mga gitawag og ambitions in life, ambition. Unya kung dili gani mo abot, masuko ta, magmahay ta, ma-discourage ta. Di ba? Gusto ka imong anak mahimong honor, dako na gamay. Ma-honor student ba? Dako na gamay. Unyag nahagbong. Unyag nahagbong, unsa man, sugot pa ka. Tuan na, nagyaw-yaw na ka. Nyawa gid nimo na appreciate ang imong anak na siging report ngadto sa eskwelahan, kada ting klase mo adto gyud, healthy kaayo. Porti maganing kusuga mo duwag computer. Wa jud ka appreciate ana. Mga gagmay ng butang, dili tingali kay na gamay. Pero maayo ba yana nga ang imong anak mo eskwela gyud,
nahagbong lang pagka-ending. Ana, unsa man na. Para gud anang mo-take sa board exams. Na may daghang mo-take sa board exams at mo ani din magpa-pray over. Ang una na kong pangutana, andam na bakang mahagbong? Uy, padol simbako. Naku, unsam day mong gusto inig-take ni mos board exam, pasar gyud ka. Ayaw na lang take. Pangayo na lang og license dito sa PRC. Yo, di mo na pwede pa din. Naku, buangon ka. Mo-take gani ka sa board exam, kinahanglan andam sa kang mahagbong. Unsa may gamayng butang diha nga dili kay nato makita nga nindot kayo, nga makahuman ka pag-answer sa mga board exams questionnaires. Kana mo'y pinakanindot. Gani ang kada item, kada question nga usa ka buok maansira nimo pagkanindot na ana. O kung subayon sa nato ang daghan kay gagmayng butang, ako ganin na silang pangutanon, pila ka nursing board exam or teachers board exam, nakugikan sa imong pagka grade 1, practically grade 1 man ang formal gyud nga education. Sa gikan nimos grade 1 hangtod kakaron nga padong nakamutik og board exams, pila ka exams ang imong napasar? Daghan mo dyan ang exams, di ba? Napaganin ay sa tawag na prelims, sa mga major lang na nga exam, prelims, midterm, semifinal, final. Yan, napaganin mga quizzes. Ano? Ug mapasar na nimo mo na mag-promote ka sa sunod nga level. Unya naguol kay siya nga nagunahon na basig mahagbong siya sa board exams, wa na siya ka-appreciate atong daghan kaing exams nga iyang napasar gikas pagka grade 1, pagkaluoy nining maong tao. Naiuban maghikog kay nahagbong sa board exams, wa gani siya kahuna-huna nga purting daghanas napasar niya. Napagiuban maghikog kay siya maoy summa cum laude, siya pagyoy nahagbong. Ana, wa siya ka-appreciate nga pag-graduate niya og college, summa cum laude siya, nahagbong last board exam. Usar gyud ka exam ang nakapatay niya. Luoy no? Muna ang nindot di ay matod pa ni Saint Therese, ang tanan nga maayong butang nga imong nahimo bisan unsa kagamay, pasalamati ang Ginoo, ihalad nas Ginoo, og himuan na with great love. Mautong pagka 19 years old niya, ang dako niyang nahitabo, nasakit siya. Usa na siya kamadre adto. 15 years old man ito siya nadawat sa Carmelite. Niya pagka 19 years old, mga 4 years after, nasakit siya tuberculosis. Kanang TB sa una, wala na'y tambal. Huwaton lang kag kanus-a ka mamatay. Gi-isolate siya dito sa usa ka room, dito ra gid siya. Pagaduaon lang siya sa nag-atiman niya. 5 years after, namatay siya. Luoy kay kinabuhi. Sige lang ka ditong ubo, sikag ubo. Ana, napayusahay maabutan pa siya dito sa iyang gabantay niya nga nakuyapan sa pagsigig ubo tungod sa kasakit, nagluwa, nagdugo. Daghang dugo iyang naluwa. Kamo, may nga ana, okay ra ninyo? Hoy. Lingay mong tupad ina. Sugot ka mag-ubo-ubo. Purti mag-inyong tap-tap. Tap-tapan yun. Kaya sus, matakdan taan eh. Nanani, ubo na noon ko. Pero doon na siya gisuwat. Samtang nasakit siya, bisan kikatungo pa siya masakit, doon na siya gisuwat nga diary. Iya tong gitaytulan og The Story of the Soul, ang iyang encounter sa Ginoo. Katungo pa siya masakit, bisag mo punit siya, na may usahay ka ng dagom, kay manahi man na sila, nya na usahay, iyang kaubang mga madre, maputol ang dagom, ilabay lang sa salog, di kay makitan. Usahay siya'y makakita. Iyan ang puniton nga uban ang gugma. Maingon dayon siya,
ako ning puniton in service to my sister. Kay wa siya makapunit ani, ako ning puniton in service to my sister. Human daghan kay siya pasalamatan sa Ginoo. Salamat Ginoo kay makakita pa kog dagom. Naidaghan diha din na gani kakita og dagom. Galisod na mga kakita sa naong. Di ba? O dako na kay kasalamat ana. Ikaduha, makapunit pa kog dagom. Na gani uban diha di nakakupot og kutsara. Mahog na lang ang kutsara. Kada kong grasya na makapunit pa kag dagom. Awa mo ka, kuan? Awa mo kita. Nya, iya da yung ilabay sa basurahan. Mutikang man siya. Salamat kay makalakaw pa ko. Daghan mi sa kaubang madre nga gahigda nala sa ilang bed. Mga bedready na ba, di nakalakaw. Siya makalakaw pa. Sa pagpunit pa lang niya sa dagom, purting daghana na niyag angay pasalamatan sa Ginoo. Ug ingon ana ang iyang relasyon sa Ginoo nga little things appreciated, offered ngadto sa Ginoo, nakahatag niya kalipay. Hastas pagpanglaba, tagaan siya daghang iyang labhonon, di gyud siya mo reklamo. Moingon siya, salamat Ginoo, makakuso-kuso pa ko. Salamat Ginoo kay makalihok pa ko, makawaswas pa ko. Salamat kayo ani. Naidaghan diha, di na gyud kalihok ang kamot, gaana na lang, agas pang laway. Di siya mo reklamo, kadaghan ba ning labunon? Kadaghan labunon. Ang iyang kan, salamat kay makatrabaho pa ko. Niya kining tanan, i-offer ko nis Ginoo. Alang ni sa mga kalag sa purgatorio, alang ni sa mga conversion of sinners, alang ni sa mga missionary sa simbahan na magmalamposon unta sila. Ako ning halad nila. Motong pagakuan niya, pagkasakit niyang tuberculosis, hastang iyang pag-ubo. Kay sakit biya kaya na inig-ubo, nakasuway na mo masakit mong TB. Ti sakita na. Inig-ubo na niya, ang kasakit nga iyang gibati, ningon siya, Lord, kining akong kasakit nga gibati, ako ning ikonik sa imong pagkalansang sa cross. Sobra pa ang imong gibati kay ani. May ning ako, ubura ang imo, natusak-tusak yun imong lawas sa mga samad. Ikonik ko ning akong kasakit. Unya, Lord, gamitan ni para sa pagpalampos sa misyon sa simbahan, sa mga misyonero. Hangtod nga ipakita nas Ginoo niya ang panginahanglan sa missionary work sa simbahan nga lisod yun kaayo. Unya, the more nga makakita siya ani, nara siya suod sa kwarto ha, nakita niya ang kalisod sa mission areas, ang sakripisyos mga misyonero, the more siya nga magpasakit og maayo, mao dito makuyapan siya usahay kay mudagandagan man siya libot siyang room para muubo pag siya maayo haron daghan ang matabangan sa iyang kasakit. Indota no? Awa mo ka presid. Nga bang asawa ka nangabit imong bana ang kakasakit, Lord, i-offer ko ning akong kasakit para sa kalampusan sa gipamaligya nga slat ni Father Ciano. Ana. Kanindot unta kining ato mga leaders atong nasod, dili na sila magsigig away anang mga millions, mga billions, ila untang tabangan ang atong ginagmayng mga panginahanglan, labi na gining mga balay sa atong mga tao nga naa sa squatter area, naa sa sidewalk nagpuyo. Ang pagkaon, maghimo na gyud sistema, dili lang ng tunol-tunol unya biyaan dayon, angay lang na pares nato nga wa gyud tay mandato nga mo himog sistema alang sa kalambuan sa kinabuhi sa tao. Pero kanang atong galingkod sa gobyerno, naagi na sila'y mandate kay nagbuhista, naghatag tagbuhis para gyud ilang gamiton for the benefit sa least ones. Sila magsigig tahod anang mga dagkog ranggo diha sa atong gobyerno. Mura na noon sila nahimong ulipon sa mga dagkog ranggo, nalimot na sila nga di ay ubos, nga murag mga kuyabog, langgam nga nagnganga pero wa nay gihungit bakbak. Luoy kayo no? Ang
Dagko na lang butang atong gitan-aw kinsay pinakadakog ranggo, pinakadako og authority, kinakadakog gahom. Mao sa nay gitan-aw sa kalibutan karon, kontis-kontison og who is the richest person, the richest country, the strongest person. Mo'y atong tan-aw niya, pakpakan niya itong maayo. Centuries of the child Jesus is telling us the great person is the one who can see and who can do little things consistently and with love. O usag yun sa pinakagamay butang, kanig yung paghigugmas kaaway. Muna si Kristo, iyang giingnan ang iyang mga apostoles, ayaw mong pangaway ang taga Samaria. Bisag hapit na ta, gireject, wa tatagda, sige lang, dawato na nato. Kanang paghigugma sa atong kaaway, dili lang na gamay, bati pagyod nga buhat para nato. Kay abusuhan man ta, pero para sa Ginoo og mobuhat ta ana, mahimot ang anak sa Dios, mahimot ang perfect in the eyes of God. Okay. Katapusang lingi sa imong tupad, ing na mubuhat kag maayo sa imong kaaway, ing na kuno, ing na mubuhat kag maayo sa imong kaaway. Nya mo ingon gani siya, sugod karon ako na nang buhaton, ing nadayon liwat na kang sinteres. Sige, nindog na ta.